Snailman, Sangoku ug Spider-Man. Nahinumdum pa ba mo ni ining maong mga content creators? Kining maong mga local vloggers pulos gipatawag sa kapulisan ug nangayog dispensa sa ilang mga video nga nagdala og kasamok o peligro sa publiko. Apan, murag wa pa gihapon natagam ang pipila kanila sama na lang sa grupo nga Lason Vines. Voluntaryong miatubang og nangayo og pasaylo sa Consolacion Police Station Huwebes sa hapon, Hunyo 26 tuig 2025 ang mga content creators nga nagpaluyo sa kontrobersyal nga Libod Suroy video. Eksklusibong nahinabi sa MyTV Cebu team, ang grupo dihang nangayo kini og pasaylo sa LGU Consolacion sa PNP apil na sa ilang followers ug sa publiko tungod sa ilang gihimong content. Ako voluntary ko diri na niani sa police station, nga ko pasaylo sa mga tao nga among naapan ang una-una kay tungod sa among content nga ko kami pasaylo sa LGU Consolacion. Og sa kanang og sa tanang followers namo, sa mga tao nga nakakita sa amoa sa pag-vlog namo, pasaylo kaayo, sorry kaayo. o ngayon sa mig pasaylo ninyo sir sa wala na mo nga panangli sa patrol car nga among gi sakyan og among gi kanang napabongboang mi dito sir. Ning semanaha nag-viral ang video sa usa ka lalaki nga gituuhang libod suroy ug namisikal sa usa ka sibilyan. Apan sa pakisusi sa kapulisan, nasayran nga stage lamang ang maong video. Dili sab tinuod nga ang lalaki sa video usa ka libod suroy. Niani kini og negatibong reaksyon sa publiko, ilabi na nga usa kini kamatang sa pag-BI sa usa ka tinuod nga insidente. Diin usa ka lalaki nga dunay mental health problem ang girescue sa Consolacion niadtong Hunyo 18. Sigon sa sakop sa maong grupo nga sa wala pa sila nagvideo, nananghid sila daan sa mga tao sa merkado. Giklaro sa investigador Police Master Sergeant Gemini Adalim nga samtang ang ilang gibuhat masabtan ra unta sa mga nakahibalo sa tinuod nga sitwasyon, wala kini disclaimer hinungdan nga nagdala og kabalaka sa publiko. Butang nga giaksyonan sa Consolacion LGU ug PNP. Giklaro sa investigador nga ang lalaking dunay problema sa pangisip, ilan ang napahiluna human na rescue nila kauban ng LGU Consolacion, DSWD ug Municipal Health Office. Kahinumduman nga nakapanakit kini og pipila ka individual ug nangilog og pagkaon duol sa merkado sa Consolacion. Gipahimangnuan sa investigador ang mga content creators nga magmukna og mas makatabang ug informative nga mga content. Nangayo sab og dispensa ang grupo sa paggamit sa patrol car nga walay permiso sa kapulisan. Matod pa ni Police Lieutenant Rafi Federe, Deputy Chief of Police for Administration, nga susihon nila ang revised penal code kung duna bay angay nga kaso ang mapasaka batok sa mga vlogger. Okay, sa inyong voluntary nga pag-ani diri, kami ang pasalamaton. Pero ang nangayo mo pasaylo sa katawan sa Consolacion kay mo ba natag mo kalibog ba? Pero it doesn't mean na wala tayo asunto nga tubangon. So, ato pang gistabihan, kung posibleng file sa inyong kaso. Gipasalig sa mga content creators sa apel sila Bossing Man, Boss Toyo ug Inday Queenie nga magbag-o na sila ug maghimo og mga content nga makatabang ug makadasig sa uban. Gipahimangnuan sa kapulisan ang tanang content creators nga maghimo og responsableng mga video nga dili makabalda o makahatag og psychological distress sa publiko. Dili kay para maka-gain tagdagan o likes, share o whatever na kuan, heart ba na or maka-earn magita ng kuan na mag-vlog. Di na to i-compromise ang public. Di na to i-compromise. Once mo compromise ang public na mag-react diha, automatic agyud ang police diyan sulod yun. Kauban si Rosemary Fessingson, kini si Angela Sarabosing, PIT og CNU Communication Interns, alang sa MyTV Cebu.